Hello guys, welcome to our vlog. Ngayon guys ay magluto mi para sa among almusal. Ulit to ni Alan kagabi sa dagat. Ayan ang ulam namin ngayon guys, almusal. Masarap to. Guys, naluto na ang aming ulam. Ayan ang ulam namin. Masarap to guys, inun-un. And guys, nag-operasyon ang bakho. Ipangguba na nila ni guys. So, ang waiting shed nila ni Malot, ilang shop, giwala na, gitanggal na. Na, yun ang salarim. Ano guys, so ano yung waiting shed guys. Oh, dito kami sa lupa. Si Ala nagpahuway. Ayan. Nagpahuway siya guys kay Udtong Totok. Pana di hamong istambayan na ni guys kay giguba na sa taga G-Jors. Dani mago nila iagi ang dump truck nga magkuan og mga materialis magdam. Daw mixer kung magbuhos sila dani sila agi. Ayan. Operasyon sila ngayon guys. Matarang pangita. Ano nangyari sa'yo? Nansa kami, Me? Me? Matarang may mga pangita. Uy! Matarang kita-kita. Bago. Pinamutarin mo. Akong chinina guys, ikot-kot sa RTA. Ayan guys, nakahuli siya ng nokos. Ito ay adoboho namo. Itong kugita para na ni bukas. Ito ay sabawon. Ayan ako ning islaison. So, ano siya? Yeah. Sarap ang ulam namin ngayon, guys. Oil na. Ano kung sigod eh? Jesus naman tayo. Lang! Pakuan ka kuwi lang. Ini na. Karon pa gusto sa kako ina kada ko no ko. Wala mo ga. Kaduga. Wala mo ga. Labor man na, magaling niyo. Nya, karon pa nagakuha sa nukos. Buti kong ito pa sa dikong kaya kumatuwa. Ayo. Yaha. Ito siya puti kong guys, kaya rin ng taluha. Ano ba silupin oh? Kasi Kuan tinai. silupin. Tinai na niya. Lagi mo na yung tinai niya. Kasi yung tinay. Tanawar ko na yan ko no? Mo kan ba? Tinuyo ko. Taas mo rin na. Mo nang kapal silbi niya. Masusay sa nila, May. Tambahan. Ikan. Mga ako nila. Hindi pa ako nila. Sutoy. Okay. Kisah bata eh. Ulog. Pamanggi loto ko kay dalon mo sa bukid. Baunon ang tabugok, baunon. Halad man ni halad. Kalau sa bagam. Mayaw.
Kain tayo guys. To, kutsara mi. Kutsara mi yung. Kamay ako. Ha? Kamay. Magkamay ko na si Mimi guys. Gilamihan siya sa tab. Kuan, nokos. Ayaw tuloy ng, ayaw, isibong ng kuan lang, kandi matuluan ng sabaw ni mamalot, kaya di na ba na siya kaon sa nok. Ha? Sabado ngayon guys, si Alan naman na pag human niya og trabaho naman na din siya. Ayan, nakapang-ulam kami. Saan na naman kinakaleme? Nilay ba yung sabaw ko sa ilang kwa na? Yun, damay ako. Tagsara mo, good me. Sabaw ko po me. Ha? Tilaw na ako, no? Lagi. Ale, hapon! Hapon! Niyapon pa mo? Wala ko sobra. Bukog. Bokog lagi. No. Ay, wala. Wala ko gabi. Wala na ba Malik? Wala lagi dik. Nagulit na kan. Hindi na. Kuha mano yung kan. No, yung sam. Ay, maribik diri. Maribik diri. Ya. Wala. Bam. Ano lang magkamukos ni? Kung sa kailan na. Alas kay Carl. Doon, mayroon doon. Oy, produk. Biyat kami. Mana eh? Boleh saya kakek nggak nih? Una samok ba? Una ako samok. Pas-pasan ako kira kay pagkita ano gusto ko magayo. Kaya na ba? Sukto yun. Ano samok maigo gini sifat karon dumagan gini karon. Igo gipagka-action igo surat ba butang na. Kuno sa spot ya. Ako na dagat. Una ko. Kung makaon lang sila. Hindi, may mga kita. Kaon doon. Kaon doon. Dulpan nga di sip na. Dakan eh. Una ka una sa ba ano? Dito ko. Terus yang kon. Mau sa ila mo ba. Tumuto niya. Lotus. Siya dito man. Pagamay ka. May pagkaon kanon me. Ano ko ni? Ano ka? Dia gusto silang na ako like. Umay kayo naman. Tapos hindi lang kahan. Right? Alam ni yuli ug madung ko. Ga. Wala dulu naman. Yung mga ba, ibon lang. Lami mo ang mata sa nukos no? Doon, kaon ta doon. Langan mo. Ayan guys, wa pa na human sila nagkaon lami kaya pag kinamot. Agoy. Dak. Na, magniwang jud ka na nay. Sabi lang. Si Madam. Nagkaon pa si Madam guys. Hindi na siya magkaon sa nukos. Kaya na si Madam. Lami kaya nagkinamot. Haurang sa'yo. Subot ko na. Kabay. Ayan guys. Lami kayo guys ang pagkinamot. Agoy. Grabe ka lami guys. Guys.
Marami kay guys, di ba? Tapos na kung kumain guys, busog na busog. Bag sa ro. Settle ulit! Hi, te! Ato bang sadi? Hi! Singalan. Settle ulit! Tulilit. Ayan, bibo. Ha? Ay, kabala ka. Wait lang, Gir. Ayan, hi. Yang iksod kasi magsaysay. Ay, magsisilip. Og si, kuhan, so to, si Marilet. Bye, Tulilit. Pauwi kami guys, nagtubil kami din sa gasoline station sa Medina. 24 hours na diri guys. Matagal kasi nag-break sila. Bakit ang tagal-tagal? Dahil na nakapila, wala pa ang gasoline boy. Ayan. Mi, dinira mi. Katulong.